Mga di-kalibring atleta gikan sa NBA G League mibisita sa probinsya sa Davao del Norte aron ipakita ang ilang talento. Gani nagpahigayon sab sila og basketball clinic alang sa mga kabatan-unan sa Panabo City. Ania ang detalye. Sa unang higayon, miabot ngadto sa probinsya sa Davao del Norte ang mga di-kalibring atleta sa National Basketball Association kon NBA G League aron magtudlo sa mga kabatan-unan ug magpakita sa ilang talento. Silang tanan nagikan pa sa nagkariyang estado sa United States of America. Una, nagpakitang gila sa mga atleta. Ilahasab gipailalom ang mga taga Panabo City sa usa ka basketball clinic isip pagpaambit sa ilang talento. And I just tell them that it starts with a good communication. Good communication means we have a freedom to say what is right, what is wrong, how you feel, what do you think. Di gyud kabayran ang kalipay. Murag grabe na kayo kano karon. Energetic na kayo, excited kayo. Lipay sab ang mga langyang atleta tungod ilang nakahimamat ug nakadula pa ang mga atleta gikan sa Davao Region. Philippine basketball players, man, they can't let the looks fool you, man. Yeah, you know what I'm saying? They know what they're doing. A lot of ball movement, a lot of sharing the ball. Plano karon sa provincial government sa Davao del Norte nga mahimo na kining annual event isip usa sa mga programa nila aron maaghat ang mga kabatan-unan sa sports. At least kini makahatag og other nga knowledge sa ato mga young basketball player dinhi sa probinsya tungod kaya magkandak sila og basketball clinic. Kauban si Cyril Chavez ug Joe Pascual sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.